Atong mahinumduman nga si Jose gibaligya sa iyang mga igsuon ngadto sa mga Ismaelita sa kantidad nga 20 ka salapi. Ug mao kini ang sumpay sa atong istorya. Ang kinabuhi ni Jose didto sa Ehipto. Si Jose ug ang asawa ni Potifar. Gidala si Jose sa mga Ismaelita ngadto sa Ehipto ug gipalit siya ni Potifar. Si Potifar usa ka opisyal sa paraon ug kapitan sa mga gwardya sa palasyo. Apan ang Ginoo nag-uban kang Jose ug nagmauswagon siya. Didto siya magpuyo sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohanon. Nakita ni Potifar nga nag-uban kang Jose ang Ginoo ug tungod niini nagmalampuson gayud si Jose sa tanan niyang gibuhat. Gikahimut-an ni Potifar si Jose ug ang iyang pag-alagad kaniya. Busa gihimo niyang piniyalan si Jose sa iyang balay ug sa tanan niyang kabtangan. Sukad ni adto gipanalanginan sa Ginoo ang panimalay ni Potifar tungod kang Jose. Gipanalanginan sa Ginoo ang tanan nga diha sa iyang balay ug sa iyang kaumahan. Gipiyal ni Potifar kang Jose ang tanan ug wala na siya'y laing hunahunaon gawas sa iyang pagkaon. Si Jose maayog barog ug gwapo nga pagkatawo. Wala madugay ang asawa ni Potifar giabot og kaibog kang Jose ug miingon siya, "Magdulog kita." Apan midumili si Jose ug miingon, "Samtang ania ako dinhi gipiyal kanako sa imong bana ang tanan nga ania ni ining balaya. Managsama kami gahom ni ining balaya ug walay bisan unsa dinhi nga gihikaw niya kanako gawas kanimo nga iyang asawa. Busa dili ako makaako paghimo sa ingon kadaotang buhat ug sa pagpakasala batok sa Dios." Ug bisag adlaw-adlaw gidani sa asawa ni Potifar si Jose aron makighilawas kaniya, wala gayud manungbaling si Jose. Apan usa ka adlaw ni ana, misulod si Jose sa balay aron pag-atiman sa iyang buluhaton. Nahiatol kini nga walay laing tawo didto. Gigunitan sa asawa ni Potifar ang sapot ni Jose ug miingon, "Tana, magdulog kita." Apan miipsot ug midagan si Jose ngadto sa gawas ug nahabilin ang iyang kupo didto sa kamot sa babay. Kay ang bistira man ni Jose ang iyang nagunitan ug nakadagan man si Jose, gitawag sa asawa ni Potifar ang iyang mga sulugoon ug giingnan, "Tan-awan ninyo kini. Gidala sa akong bana dinhi sa amua kining Hebrewhanon ug karon buot niya kaming kaulawan. Misulod siya sa akong kwarto kay buot niya akong pahimuslan. Apan misinggit ako ug midagan siya ug nabiyaan niya kining iyang kupo." Gitaguan niya ang bisti ni Jose hangtod sa pag-uli sa iyang bana. Unya gisuginla niya ang iyang bana sa tumutumo niyang istorya. "Kanang Hebrewhanon nga imong gidalangan hi sa ato, misulod sa akong kwarto kay buot niya akong pahimuslan. Apan misinggit ako, busa midagan siya ug nabiyaan niya kining iyang kupo." Misinta sa kasuko ang agkalo ni Jose sa pagkabati niya niini. Gipadakop niya si Jose ug gipabilanggo tipon sa mga binilanggo sa hari. Apan nag-uban kang Jose ang Ginoo ug gikaluy-an niya si Jose. Mao nga gitagad siya pag-ayo sa gwardya sa bilangguan. Gitugyan sa gwardya sa bilangguan kang Jose ang katungod sa pagdumala sa tanang gimbuhaton sulod sa bilangguan. Ug wala na'y kinahanglan nga mabalaka pa siya sa bisan unsa nga iyang gipiyal kang Jose. Kay nag-uban man kang Jose ang Ginoo ug naghatag og kalampusan sa tanan niyang gibuhat.